Tungod sa 7.8 magnitude nga linog nga mitay og sa mga lugar sa Sarangani ug General Santos City kagahapon, misangput kini sa pagkaguba sa pipila ka mga establishmento. Subay niini, murekomendar si Alvin Santillana, ang pangu sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ngadto sa City Engineering Office nga susihon ang mga tukuron pa nga mga establishmento sa syudad ug siguruhon nga dili mga substandard ang mga prefab nga gamito niini. Ug kung mahimo, siguraduhon nga earthquake-proof kini nga makabarog sa linog nga 8.5 ang magnitude. Samtang irekomendar usab sa City Disaster nga kanunayon ang pagpahigayon sa earthquake drill sa mga malls ug uban pang business establishment o kaha mga lugar nga dagsaan sa mga tao ug ipahigayon kini kaduha matag tuig. Isa sa tutukan sa atong building code, no, isa sa atong mga engineers nga kaning mga prefabricated nga mga materials sa atong mga buildings is kanang tan-awunon, no, or di baron usbon nato og tan-aw ang ato ang method of construction.